May bagong challenge sa'yo. 2,000 ang premyo. Tunay yan. 2,000. Bigyan mo ko ng pulbo. Anak niya, no? Anak niya? Dito, lipstick. Ha? Ito, pulbo. Ay, ito lipstick yan? Lipstick. Dito, 500 pesos. Hello. Lipstick, ha? Lipstick. Okay, yay! Ang giveaway ko, wait. Ang giveaway ko, dalawang 500 yan. Dalawang 500 yan. At saka dalawang 2,000. Yes! Yes! Dalawang 2,000. Yes! 3 rounds lang tayo, ha? 3 rounds lang. Okay. Walang practice na, walang practice. Okay, game? Game, sino muna? Okay, game. First player. Okay. Okay, Koy. Alis mo na yung mga bola. Diyan lang. Hindi. Dito. Okay, game. Dito, Koy. Game. I-plaster ang kwarta. Gusto pa yun. Jasmine. Almost na? 2,000. Pulbo. Dito ka. Pulbo. Next player, Sunny. Ang gasunod. Lipstick ko. Taran. Okay. Ikaw pa may tila dito. Ay, sibog ka ba? Sibog din naman. Ano na mo? Dahil na 2,000 pa. Paalo mo lang. Hindi na, Bossing. 2,000. Dito ka. Pwede pa lang ako. Okay. Again. Number 1. Kita pa ba? Papatay na yung Kanan, lipstick. Bay! Wala pa. Pulbo. Ito. Oy, quiet tayo. Next player, Don Dorizon na sila. Dapat daw, magkakausap ganyan. Dapat kang maro. Anong target Abor mo? mga Indrio. Anong target mo? Ha? 2K ang target. 2K. Usap dapat daw, kapusap mabor naman tutulog niya. Tunga daw. The reason 2,000. Pulbo.
Next player, Jeff play. Jeff. $2,000. Display by. Ay, 2,000 yan, 2,000 yan. 2,000. 2,000. 500. 500. Kunin mo na ko. Kunin mo na. Stop. Stop. Okay, next player, Landes. Okay. 2,000 Lance. 2K yan. 2K yan. 500. 500. 500. 500. 500. 500. Wala na 500. Kung ang bola nandito, wala lang. Okay, perfect. 2,000. Wala lang. Wala. Na 2,000 yan. 2,000 yan. 2,000. Richard Rolio. 2,000 yan. 2,000. Wala na. Lipstick ka. Lipstick. Taroy. Legend. Pwede lang yan po direct. Mahirap yan. Wala 2,000. 2,000. Second round. 2,000 yan. 2,000. Up. Lipstick mo na. Ay, wala pa siya katira. Katirasan niyo. Wala pa. Ayun sa loob. Patirasa. Oh, yan. 2,000 tayo, 2,000 lang, 2,000. Ay, 2,000 tayo, 2,000. 2,000. 2,000. Oh, 2,000. Ay, isa. Ay. 2,000. Yes. Please like and subscribe. Please don't forget to share. Fans. Ang daming fans. Let's take
Pulbo. Pulbo. Yan. Yan na, last na. Last 2,000. 5,000 lahat. Pulbo. Pulbo na, pulbo. Pulbo yun na. Pulbo. Dito ka. Pulbo. Pop. 2,000 yan. 2,000 yan. 2,000. Ikaw sa bagay sa'yo. 2,000. Yan. Please like and subscribe.